Formal na nga gibuksan sa publiko ang kontrobersyal nga unang underpass project sa General Santos City nga magkapin-upat ka tuig na nga nadelatar atol sa gipahigayon inspeksyon ni DPWH Secretary Vince Dizon. Samtang dredging operation sa usa ka flood control project sa usa ka barangay nga naguba gumikan sa magnitude 7.8 nga linog ug sa dakong pagbaha nakatakdang ipahigayon. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Ang kapin-upat ka tuig nga proyekto nga underpass nga naghatag og perwisyo matud pa sa mga motorista ug mga negosyo sa General Santos City karon formal na nga mapaimuslan sa publiko. Human gianunsyo ni DPWH Secretary Vince Dizon ang pag-abli niini atol sa gipahigayong inspeksyon adlong Miyerkules. After Mayor and I visit, bubuksan na natin to finally. Today. We will open it today. And napansin nyo din, yung sa taas nito, yung access road natin sa kaliwa kanan, pinaayos na rin natin. Ang maintenance sa mong underpass nga mukabat sa 500,000 pesos per month, kargo na sa DPWH. I-announce ko na rin ngayon, yung maintenance and operation ng pump, tsaka yung maintenance ng underpass, DPWH na ang gagawa ngayon. Hindi na natin ipapasa. Kawawa naman ang city, nagkanda perwisyo na nga dito. Sika pa magbabayad. Gisugdan ang pagtukod sa mga proyekto niadtong 2022 ug nakatakdang mahuman unta niadtong 2024. Apan nadelatar kuno gumikan sa daghang issue. Ang daming delay nito eh. Nagkamali sa mga design, kurang-kurang yung pondo, and unacceptable talaga yung mga ganyang delays eh. Sa kinatabukan, mukabat sa kapin 700 million pesos ang kantidad sa mong underpass. Malaki ang ating pasasalamat dahil nga itong proyekto na ito matagal nang nagsakripisyo yung mga tao. Gawas ni ini, gi-inspeksyon sa ni Secretary Dizon ang flood control nga dike sa Barangay Labangal nga nadanyos gumikan sa magnitude 7.8 nga linog niadtong June 8. Nakahatag sab kinig perwisyo sa mga residente sa lugar tungod sa gapundo nga yuta sa tunga nga posibleng hinungdan sa paglapaw sa tubig baha niadtong milabayng semana nga misulod sa pipila ka kabalayan nga ana-adaplin sa mong dike. Hindi mo kung gaano kababaw na lang dito sa tulad mo? Isip mitigating measure sa pagbaha, giaksyonan kini sa DPWH. Tignan mo yung tulay oh. Kung nandun ka sa ilalim ng tulay na yun, maaabot mo yung tulay eh. Tignan mo kung gaano kababaw na yung ilog. Talagang aapaw. So we have to dredge this immediately. So I've instructed the RDs, the DEs, and the central office to send equipment here ASAP. Gilaraw sab ang relocation sa mga namuyo daplin sa mong dike. Kinausap ko rin sila na meron kaming arrangement na before mag-start yung magtayo sila ulit ng bahay, kailangan muna mag-usap kami kasi nga ayaw din namin na mapahamak din sila. No? Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.